Adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban. Welcome na usab sa atong nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday naghatag kanato og kadaugan, kalampusan, panalangin og labos sa tanan. Padayon siya nga nag-uban kanato og nagpanalangin, naggiya sa matag adlaw diin iyang idugang sa atong kinabuhi. Sa atong panag-uban mga igsoon ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhing Dios. Mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo sa imuhang pagpanilipod kanamo, sa imong pagbantay ug sa pagtagbo sa tanan nga among gikinahanglan. O sa mga gikinahanglan sa imong mga katawhan wala nimo ihikaw. Padayon nimo o Dios nga gipaabot ang imong tabang, ang imong pagiya, ang imong pagpanudlo sa gikinahanglan namong makatunan nga mga mensahe. Padayon nimong gipaabot sa tagsa-tagsa namong kasing-kasing. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Niya na usab kami aron sa pagpaminaw sa imong mga mensahe, pagkatuon sa imong mga pamaagi. Himo ang madinawaton o Dios ang among kasing-kasing. Himo nga dali makasabot ang among nauna sa imong mga pulong nga imong gibilin sa balaang kasulatan. I-bless Ginoo ang matag usa. Nga doon nami mga mensahe nga among mabarugan, maikinabuhi ug maoy motipig sa among pag-alagad kanimo aron kami dili kay mapakyas sa imong mga panalangin. Salamat Amahan sa imong pagkamaayo. Amo kang gipasalamatan, gipasidunggan sa matag usa namo kakinabuhi. Salamat Amahan sa imong pagkamaayo nga diin imo na usab kaming panalanginan, diin imo na usab nga gidugangan ang among kinabuhi ug adlaw nga puno sa imong panalangin, puno sa imong mga mensahe. Among ihala diha kanimo among kinabuhi, gamita kami nining katapusang mga adlaw sa paghimaya ug pagdaig pagpasidungog sa imong ngalan lamang sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban. Welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanimo, kanako ug kanatong tanan. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban. Welcome sa atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ato hisgutan mga kaigsuonan kung unsa ang mga pamaagi sa Dios, unsa ang pamaagi sa Ginoo sa katapusang mga adlaw. Aron ang mga tao maghinulsol, pinaagi ba sa mga propeta? O pila ka propeta ipadala ang Dios aron pagpamatuod nga mauna ang katapusang mga adlaw. Muli atong tagaan og pagtagad sa atong panag-uban karon. Sa buhay ko ito, walang pangangamba,
Mayong buntag, mayong nga pakiguban, dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin sa matag usa. Good morning, good morning, good morning. Ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod sa tanang mga FM station nga nag-hook up sa atong nga programa o sa tanang mga FM station nga padayon nga nagwali sa mayong balita. Mayong buntag, mayong nga pagpaminaw. Ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod sa atong nga programa pinagi sa atong FM station 101.3 nga nanugad diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Mayong pagpaminaw ni Sister Jinky og sa iyang pamilya og minaw ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga nagpuyo diri sa sitio Kalugtugan. Mayong buntag may pagpaminaw ni Nang Sarila no og Ninoy Pidong. Guban, good morning. Mayong nga buntag ni Brother Moses og ni ni Brother Pedro Arsola. Good morning. Og maayong nga pakiguban ni Gaud Julius, Brad Julius, maayong buntag, maayong pakiguban og sa tanang nagsunod sa atong nga programa pinagi sa atong FM station Kalugtugan. Good morning. Kay saya kay ganda. Mayong nga buntag, mayong nga pagiguban ni Susana Pablio, ni Hosea Noel Todlas. Good morning, Pastor. Live ka na diri sa Shine FM 11.3 Alcantara, Cebu. Mayong nga buntag, mayong nga pagiguban, dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin sa tanan nga mga listener sa Shine FM 11.3 nga nanugad diha sa Alcantara, Cebu. Dalaygon ang Dios. Mayong nga pakiguban, mayong nga pagpaminaw ni Desiderio Canyo, watching from Tangaran, Clarin, Bohol. God bless, Pastor, always nakasunod sa live. Salamat kayo sa inyong pagsunod. Ug dalaygon ang Dios magapanalangin kaninyo og kanunay na akong gidasig ang matag usa nga ato ning i-share ang ato nga programa para mas daghan pang masayod ug makakaton sa mga pamaagi sa Ginoo aron ang tao magahinulsol. Mayong nga pagiguban ni ni Kawakami Belt Libron. Mayong nga buntag, Pastor Gideon. Tama ba nga sa apartment nagampo og nagsimba uban sa pagbasa sa Biblia? Layo man gyud ang simbahan dire. Watching from Japan. Bisag asa pwede ka mo simba sa Ginoo. Ayaw lang nga tusugalan. Ayaw ra na sa mga beer house. Bisan nasa basta makabasa ka sa Biblia, madunggan nimo ang mga mensahe sa Dios. Dili ng mga mensahe sa kaaway o mga mensahe sa dautan. Madunggan nimo ang mga mensahe sa Dios. Mabasa nimo ang pulong sa Dios. Pwede nimong simbahon ng Dios. Kay bisan asa na ang Dios. Sa imong kwarto o sa mga dapit diin walay makadisturbo ug dili usab ka madisturbo. Kanang di ka makadisturbo, kanang di po ka madisturbo. Bisan asa, pwede nimo nga simbahon ang atong buhi nga Dios. Maayong buntag ni Linlin. Good morning, Pastor. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon sa atong kinabuhi. God bless sa tanan. Good morning. Ni Clisti Pargan Rivas Reborlin. Morning, Pastor. Thank you, Lord, sa kabuntagon karon. Magdumala ka kanato, Lord. Mayong nga buntag, mayong pagiguban ni Pastor Eliser Godines. Pastor, may buntag. Og mayong pakiguban ni Sister Susana Pablio matod pa. Bless morning, Pastor Gideon, Pastor Russell, Pastor Junrel Tudlas og sa tanan naminaw. Salamat sa Ginoo ni ining sayo sa kabuntagon. Makakaon na pud ta sa ato, makakaon na pud ang atong kalag sa mensahe sa Ginoo. Dalaygon ang atong buhi nga Dios kanatong tanan. Mayong pagiguban ni Sister Lucy Kamigi. Good morning. Og ni Sister Nars Boyan nga nanukad diha sa Bujol. May buntag nimo diha, Sister Nars. Si Benjamin Mariano, Pastor Gideon. Good morning. Kanimo diha uban sa imuhang pamilya og usa ka pastor diri sa Tagbaros, Mako, Davao de Oro. Usa ko ka pastor, maayo nga buntag nimo diha, Pastor Benjamin Mariano. Salamat kaayo sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Ako mga kaigsunan nga mga pastor. Kumusta mo diha sa Mako, Davao de Oro, Pastor? Ang Dios magauban magapanalangin kaninyo. Salamat kaayo sa inyo ha. Salamat sa Ginoo sa inyong pagpadayon sa pagpagamit sa plano sa Ginoo sa atong paghimugso sa kalibutan. Padayon ang Dios magapamuhat ug padayon ang Dios magauban.
Maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw ni Annalyn Tundag. Good morning, Pastor. Salamat sa kabuntagon. Nga gihatag sa Ginoo og diha kanimo, Pastor, og sa mga pulong, Pastor, nga imuhang ipaabot. Gipaabot knows, Pastor. Gipaabot karon. God bless, Pastor, watching from Lataban, Liloan, Cebu. May buntag nimo diha, Sister Annalyn. Si Lorena Traya, good morning, watching from Davao. Si Akira Manukan, morning. Nini Bayarkal, maayong pagpaminaw. Mantalongon Dalagit, maayong pagpaminaw sa tumang kigsunan des Mantalongon Dalagit ni Kador Sodaria, good morning. Si Arlene, good morning. Og si Arlene Inot, maayong pakiguban. Dalaygon ang Dios ni Sister Jocelyn Salapari Flores, maayong buntag ninyo diha, watching from San Lorenzo, Kawayan, Biliran. May buntag ni Jane Kongkelia Anib, maayong pakiguban ni Inday Dorlin Incabo Tinsay. Good morning, Pastor. Dalayawon ang atong Ginoo. Shout out diri sa Ilonggo nga nagapamati sa programa. May aga sa inyo diha, tanan diha sa mga Ilonggo. Kumusta mo, subong? So ano man ginaobra mo, subong? Sis Inday Dorlin Incabo, bitaw, good morning ug maayo nga pakiguban. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban ni GPC Santiago. Good morning, Pastor. Sa tabang naminaw karon, no? Matod pa ni Jen Kongkelia. Good morning, Pastor Gideon Candelario. Mi mata nga puno sa gugma o grasya sa atong Ginoo. Request yun, adlaw-adlaw malipayon. Thanks, Pastor. Atong oras mga kaigsunan lala sa 15. Katong mga request siguro ako lang ning andam-andamo nam to request usa. Ako sa ning andam-andamo ning imo nga request adlaw-adlaw malipayon. Nato ay nag-request kaganina, no? Sige, kanilang usang adlaw-adlaw malipayon. Ako sa ning andam-andamo no niya night time ato ning tagaan og pagtagad mga kaigsunan sa ato nga panag-uban, no? Ato ta sa ato ang hisgutanan mga kaigsunan, kining hisgot sa pulong nga unsay mga pamaagi sa Ginoo aron ang tao maghinulsol, aron ang tao mga kaigsunan mobalik sa Ginoo. Pinaagi bas mga propeta or pila man kabuok propeta ang ipadala sa usa ka tuig o anang tuiga. Mga igsuon, usa kini ka mga mensahe nga gikinahanglan nato nga matagaan og pagtagad aron sa ingon makabantay ta labi na gyud ni ining katapusang mga adlaw nga kita gipasidan-an na gyud sa Ginoo diha sa balang kasulatan nga sa katapusang mga adlaw manungha ang mga mini nga mga propeta. Pero wala pod gi padaplin ang gisugilon sa ato ang Ginoo pinaagi sa propeta nga si Prophet Joel nga giwali usab diha sa mga apostoli sa Buhat Kapitulo 2. Diha nato makita mga kaigsunan ang tubag sa ato ang mga mensahe nga ato karong paghisgutan mahitungod sa pangutana kung pila ka buok propeta ang ipadala ang Dios or ipadala sa Dios alang kanato. Kaysa atong panahon karon daghan ang kay mga propeta nga nagtrending. O niya sa miaging mga tuig 2011 doon na po'y propeta nga nagtrending. Pero karon murag wala na magtrending ang maong propeta. Nakapanagna siya mga kaigsunan, nahimo siyang inila sa tibuok kalibutan tungod sa iyang propesiya nga ang Japan mismo mag-tsunami. O niya pagka 2011 man siguro to nag-tsunami ang Japan. O dito ni trending og ni nahimo siyang inila sa tibuok kalibutan ang maong propeta si Prophet Sado. O niya daghan kay mga Kristohanon nga nagsunod niya, daghan nga mga Kristohanon o mga magtotoo sa tibuok kalibutan nga nangayo niya og mga mensahe. Nagpaampo niya naagi mga tao nga mubiyahe lang para himamaton siya. Na ay mga dagko kayo mga simbahan diin siya pawalihon
aron pagsugilon sa mga mensahe sa Ginoo kay sa usa lang ka higayon giprapisi niya ang dakong tsunami o dako kayo nga trahedya sa Japan. Pero karong panahon na mga kaigsuonan na ay mga bag-o nga mga na-trending ug bag-o nga mga propeta o dili lang mga kundi na ay mga propeta mga kaigsuonan, pila ka mga propeta nga makaingon ta nga gipaspasan pag-share ang mga pagpropesi. Kanya grabe pod kapaspas ang propesiya. Siguro sa ato ang makaingon ta nga pagka-Kristohanon o sa paggamit nato sa social media, siguro dili lang kay ako ang nakadungog, nakakita, nakabalita niining maong pagpropesi. O niya naay mga propesiya nga mahitabo. Lamang mga kaigsuonan naay mga propesiya nga wala pod matuman. O niya napay mga propesiya nga wa pa gyud mahitabo. Buti pasabot padulong pa lang. Ilabi na gyud sa ato ang nasod nga Pilipinas nga kanunay na ay propesiya mahitungod sa mga talagman, mahitungod sa mga kagutom, kaguliyang, mga kaigsuonan ko sa Ginoo nga kumbaga gipakita nga grabe ang kasuko, grabe ang kalagot sa Dios sa nasod sa Pilipinas. Parang makaingon ta nga sa ihang propesiya wala na gyud maayong tao, puro na lang dautan, puro na lang gyud mga idol ang mga tao. Mura og siya na lay sakto. Mao ni ato rong hatagan og pagtagad, pila ba ka mga propeta ang ipadala sa Dios aron pagpamatuod nga niya nata sa katapusang mga adlaw. Buti pasabot nasulod nata sa katapusang mga adlaw. Ug unsa may mga pamaagi sa Dios aron ang tao maghinulsol. Kinahanglan ba sila nga sangyawan sa gitawag katalagman? Kinahanglan ba ang mga katalagman mo isangyaw sa mga tao aron mahibalik ang mga tao or maghinulsol sila ug mobalik sa Ginoo? Mao ba nay gipakita sa Dios niining katapusang mga adlaw? Atong unahon mga kaigsuonan, kung pila ka buok propeta ang ipadala ang Dios niining katapusang mga adlaw nga pagmamatuod nga niya na gyud ta sa katapusang mga adlaw. Ato kunong hisgutan mga kaigsuonan kung insakto ba ang haom ba ang nahitabo karon sa gibuhat sa mga Kristohanon nga dunay propeta nga gikan sa naglaing mga nasod o gikan sa usa ka laing nasod mga kaigsuonan nga magpropesi sa nasod sa Pilipinas ug maoy i-share sa mga tao, mo i-share sa mga Kristohanon. Insakto ba ang gibuhat sa mga Kristohanon? Ug unsa may angay na atong buhaton, ingon nga kita nagtuo ug ingon kita nga tinun-an ni Jesus Christ. Importante mga kaigsuonan nga sa atong pagka-Kristohanon, sa atong pagtuo sa Ginoo mga kaigsuonan, kana bitaw nga nakabaluta sa angay natong buhaton. Nasayod ta sa angay natong himuon. Aron sa ingon sa atoon yang pag-atubang sa Ginoo, ganti ang atong maangkon. Kinahanglan nasayod ta. So usas ato ang hisgutan mga kaigsuonan ko sa Ginoo kining pila ka propeta. Kinahanglan ba nga aduna ray usa ka propeta nga atong tutukan? Maoy kanunay natong i-share ang iyang mga propesi kay may pagkatinuod? Usa sa mga gipropesi mga kaigsuonan sa propeta nga ning trending karon mga kaigsuonan nga mura og gipaspasan og pag-share ang iyang mga propesi sa nagalaing mga vlogger, sa pagkalaing nagkalaing mga content creator, mahinungdan nga kadaghan kaayo nga mga dali kaayo nga may paspas, dali nga midaghan ang mga misunod. Usa sa mga gipropesi kini nga 2028 eleksyon sa Pilipinas. Namatod pa, dili si Sara Duterte ang gipili sa Dios aron mahimong presidente. Unya do na say ginganlan nga maoy gipili sa Dios. Karong 2028 mao ni ato rong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan kining pangutana, pila ba ka buok propeta nga magpamatuod nga ni anata sa katapusang mga adlaw.
Kung imong tan-awon mga kaigsunan sa katapusang mga adlaw, hinumdumi ang kanunay gibalik-balik diha sa Biblia nga sa katapusang mga adlaw dunay gisaad ang Dios nga iyang ibubo ug kini mao ang balang espiritu. Og ang pamaagi mga kaigsunan sa Dios aron madawat sa mga tao ang balaang espiritu nga iyang gisaad nga maoy mugiya, mo pahinumdom, mo tudlo sa tanan nga gikinahanglang buhaton sa mga tao nga nagtuog Dios. Mao ang balang espiritu maoy manarbaho niini or ang balang espiritu maoy mo trabaho aron matudluan ta, magiyahan ta, kanunay tayo mapahinumduman sa mga mensahe sa Dios. Unya ang mga tao nga makadawat niini mga igsuon sa gisaad sa Dios katong mga taong naghinulsol. Katong taong naghinulsol. Si Apostol Pedro nagwali niini diha sa libro sa Buhat. Gisulat kini diha sa libro sa Buhat kapitulo 2:38. Ang giingon didto, kinahanglan ang tagsa-tagsa kaninyo maghinulsol ug magpabunyag ug pasayloon ang inyong mga sala. Ug madawat ninyo ang balang espiritu nga mao ang gisaan sa Dios. Nya daghan kaayo nga mga mensahe nga magpalig-on nga kun ang tao nakadawat na sa maong gasa 100% mga kaigsunan nga gipakita dinha, dili na siya makabuhat og sala. Tungod kay naa ang Dios magpasidaan, ang balang espiritu mugiya, ang balang espiritu magpahinumdum, ang balang espiritu mga kaigsuonan mupugong kumbaga. Lamang dunay mga pasidaan aron dili, adunay mga pamaagi aron dili makabuhat ang tao og sala. Kinahanglan dili pasubon ang balang espiritu. Kinahanglan parion ang balang espiritu. Mao ni ang gipakita gyud sa katapusang mga adlaw mga kaigsuonan. Now, atong tagaan og pagtagad mga igsuon ang pangutana kung pila ba ka buok propeta nga ipadala ang Dios sa usa ka tuig, sa usa ka bulan o sa atong panahon karon. Mga igsuon ko sa Ginoo ato ni tagaan og pagtagad tungod kay ang mga Kristohanon karon na busy na. Tungod sa mga daghan nga mga content creator nga naghimo og mga video, nag-share gyud sa usa ka propeta nga nagpropesi kanunay sa atong nasod. Dili lang sa pipila ka mga nasod iyang gipropesi, kundi iyang gitutukan ang nasod nga Pilipinas. Nya nanasay mga propesiya mahitungod sa 2028 eleksyon. Unya mao ni ato rong tagaan og pagtagad tungod kay daghan kayong nangutana nako unsa ang akong ikasulti aning bahin maong aniining maong propeta nga nin trending sa atong panahon karon. So ang hatagan ako pamalandong mga kaigsunan diha sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo mga igsuon, kining usa ka pangutana, pila ba ka buok propeta nga ipadala ang Dios? Sa diha nga ibubo sa Dios ang balang espiritu. Ako kamong gihangyoon sa pag-abli sa inyong Biblia diha sa Buhat kapitulo 2. Diha sa Buhat kapitulo 2 mga kaigsuonan. Ablihi diha mga kaigsuonan unya basaha diha sa bersikulo 16. Ingon din ha mga kaigsuonan, Buhat kapitulo 2 bersikulo 16. Apan mao kini ang giingon ni propeta Joel. Mao kini ang akong buhaton sa katapusang mga adlaw. Nag-ingon ang Ginoo, ibubo ko sa tanan katawhan ang akong espiritu. Ang inyong mga anak nga lalaki ug babaye magsulti sa mensahe sa Dios. Ang inyong mga batan-ong lalaki makakitag mga pananaon. Og ang inyong mga tigulang nga mga lalaki magdamgog mga damgo. Oo, bisan ang akong mga ulipong lalaki ug babae, ibubo ko ang akong espiritu ni adtong mga adlaw ug magsulti sila sa mensahe sa Dios.
maghimo akog mga milagro diha sa kalangitan og mga katingalahan dinha sa yuta. Aduna unyay dugo og kalayo nga mabagang aso. Ungit-ngit ang adlaw, unya ang bulan mahimong pula sama sa dugo. Sa dili pa moabot ang dako og mahimayaong adlaw og ang musangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. So kining mao nga mensahe mga kaigsunan, kung imong tan-awon ni anata sa katapusang mga adlaw nasulod na ta niini maong mensahe. O kining kahimtang nga ato karong nasinatian mga kaigsunan, paingon na ni sa adlaw nga mubalik ang Ginoo. So unsa may gipakita dinhi mga igsuon, wala pa man mongit-ngit ang adlaw. O niya wala pa man ang bulan mahimong pula sama sa dugo. Naaman tuoy na himo mga kaigsunan, pero pila lang ka minuto. O pila ba ko to ka dili gyud ingon tibok adlaw, tibuok semana, tibok bulan. Mausad ni ang gipakita o gitudlo o gisangyaw sa atong Ginoong Jesucristo nga gisulat ni Apostol Lucas diha sa Lucas kapitulo 21. Nga dunay mga ilhanan diha sa langit. Dunay mga ilhanan mga kaigsunan nga ang Dios mismo mo'y mubuhat. Ang atong Dios mismo maoy mo himo niini mga kaigsunan. Unya diha sa bersikulo 19, ang buhaton sa Ginoo nga mga katingalahan naa sa kalangitan, matud pa mahimo akog mga milagro diha sa kalangitan. Ora sa katapusang mga adlaw mga igsoon, wala ipakita sa Ginoo nga maghimo akog milagro diha sa mga tao, nga ang mga tao mga ayo magpadala ko og batang hilir. Wala mag-ingon ang Biblia mga kaigsuonan. Bantayanan kayo niining katapusang mga adlaw, tungod kay ang gipakita diha mudagsang ang mga mini nga mga propeta, mini nga mga magawawali nga maghimog mga milagro. Pero ang gipakita dinhi mga kaigsuonan nga milagro nga ang Dios mismo ang nagbuhat diha sa kalangitan. Unya ang giingon dinhi mga katingalahan dinha sa yuta. Aduna unyay dugo, mo nay mga katingalahan. So dinhi sa ato akaron nga gihisigutan mga kaigsuonan, kung pila ka buok propeta. Ug unsa po'y mga pamaagi ang Dios aron ang tanan makahinulsol. Kinahanglan ba kanang sangyawan ang tao og katalagman sama sa nahitabo sa Nineve nga gipadad-an sa Dios og propeta nga mao si Jonah? Mao bagyapon ang buhaton sa Dios sa ato ang panahon karon sa nasod nga Pilipinas? Kung imong lantawon mga kaigsuonan ang kahimtang sa Nineve o kahimtang sa Pilipinas, dako kay diferensya. Ang kahimtang sa Nineve gikan sa hari hangtod sa pinakaubos, hangtod sa tanang mga tao, wala na Dios. Lahi sa atong nasod nga Pilipinas. Kung imong lantawon sa Senado, naapay mga taong Dios nun. Naay mga taong nakiglaban aron ang Pilipinas maproteksyonan. Naay pay mga tao diha nga tinud-anay nga nagluhod sa Dios. Tinud-anay nga dunay pag-ampo sa Ginoo ug walay makabuntog kanila. Tungod kay mag-uban ang Dios niining mga tawana. Nya ang atong nasod nga Pilipinas, kung imong lantaw nagkadaghan ang mga Kristohanon. Pero kung tutukan nimo ang mga nagsimba og mga Dios-Dios, daghan sad. Pero kung tan-aw nimo, kung tapokon lang yun ang tanang mga Kristohanon, haskang daghana. Maubitaw nangusog pod ang pikas mga kaigsuonan, sangyaw pod sila, himo pog milagro. Unya bantayanan kaayo ni mga kaigsuonan, kung ang mga naghimog mga milagro sama anang batang healer, unya magjoin ni sa dakong simbahan, kabalo ko kamong mga Kristohan, kita mga Kristohanon, kabalo nako o kabalo na mo kung unsay buot nako ipasabot ining dakong simbahan. Ang dakong simbahan og batang healer, kung magkahiusa na sila, mas mukusog ang ilahang organisasyon. Unsa kahay mahitabo natong mga Kristohanon og sa imong kinabuhi ingon kang Kristohanon. Maunay mga gipanagna sa atong Ginoo mga kaigsuonan nga bisan gani ang mga pinili kong mahimo malimbungan.
Bisan gani ang mga pinili mga kaigsuonan sa atong Dios kung mahimo mailad. Kay mas grabe ang manghingilad ang pagmultiply o paghimog mga milagro nining katapos ang mga adlaw. Mao ni bantayanan kaayo mga kaigsuonan. Mao ni kung ikaw nga Kristohanon ka, sa imong pag-ila nga Kristohanon ka, dasigon o hagiton ka ikaw, seryosoha ang pagtuon sa Biblia kay mao na nay hingpit nga mensahe sa Dios. Aron makabantay ka, aron makapangandam ka, makapanagang ka sa mga panahon nga ang kaaway mo lihok na pagayo. Ang gipakita dinhi mga kaigsuonan, bantayanan kay ni siya. Ang gipakita dinhi nga magpamatuod nga niana ta sa katapusang mga adlaw, ang mga ordinaryong mga tao, ang mga anak, ang imong mga anak, magsulti na mensahe sa Ginoo. So unsa may mga pamaagi sa Dios aron matuman ni sa ato ang Pinoyanan. Aron matuman ni mga kaigsuonan unsay mga pamaagi sa Dios. Mao man ni ato rong isgutan unsa ang mga pamaagi sa Dios aron ang tao maghinulsol. Magpadala siya mga propeta aron hulgaon niya ang mga tao, or magpadala siya usa ka propeta aron hisgutan kanunay ang mga katalagman, maunay katalagman og di mo maghinulsol. Alang na sa mga nasod nga wala na'y Kristohanon. Alang na sa mga nasod nga wa gyud mga magtotoo. Pero kung imo tan-awon ang Pilipinas kang daghanang nagsangyaw. Daghan kayong mga nagsangyaw sa pulong sa Dios. Atong mga kaigsuonan nga mga batanon, grabe silang nakasangyaw. Mga kapastoran sa nagkalaing mga lungsod, sa nagkalaing mga syudad, sa nagkalaing nga mga kasimbahanan, maisugon silang nagsangyaw sa pulong sa Dios. Usapod ang imong mga pastor diha. Pero ang pangutana sa imong pagkakristohanon, kinsa ang imong gi-share? Ang wali sa imong pastor o wali sa usa ka propeta nga wa gani kakaila? Pangutan ako no ang imong pagkakristohanon, asa ka nahimong epektibo? Lihok sa Ginoo, trabaho sa Ginoo, o trabaho sa demonyo? Hinumdumi, nagpasidaan na si Jesus Christ mga kaigsuonan nga sa katapusang mga adlaw, manungha, buot ipasabot, dili ka kakila sa mga manungha nga mga propeta, mukalit ang panungha. Manungha ang mga mini nga mga propeta og manghimog mga milagro, but ipasabot mailhan lang nimo diha sa social media. Pero dili na sila maoy gipadala sa Dios. Dili na maoy gipili sa Dios. Ang gipili sa Dios ang lihok sa Ginoo mga kaigsuonan, ang imong anak magsulti na sa mensahe sa Dios. Makakita nag mga damgo, but ipasabot magpropesy na sila. Unsaon aron mahitabo na sa imong mga anak para makunik ang mensahe nga gisgutan sa ato karon nga panag-uban, unsa ang mga pamaagi sa Dios aron ang tao maghinulsol. Una sa tanan, ang pamaagi mga kaigsuonan aron ang tao maghinulsol, ang pagsangyaw ra gyud sa pulong sa Dios. Ang pagsangyaw ra gyud sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios, dugay ra nimong nadunggan diha sa imong simbahan. Usa man gyud sa mga problema ba ang kinaiya natong Pilipino mao ni, kung unsay naa nato murag dili nato maatiman, mas dali tang makaatiman sa dili nato ato naatay simbahan, pero mas maibog tas ubang simbahan. Nganong dili na lang gyud ninyo at imanon ang inyong simbahan? Nganong dili na lang gyud ninyo tutukan ang giwali sa atong mga kapastoran? Atong hinumduman mga kaigsuonan ng pamaagi sa Dios, masangyaw ang iyang mga mensahe. O gitudlo kanunay sa Dios ang iyang mga pamaagi aron ang tanan makasangyaw sa pulong sa Dios. Usay giingon ni Jesus Christ ngadto sa iyang mga tinun-an, sa mga ikaw iyang tinun-an, sa mga ako iyang tinun-an, si Jesus miingon, isangyaw ang maayong balita. Isangyaw ninyo.
himua ang tanang katawhan nga akong tinun-an. Tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi, ako mag-uban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. But ipasabot gikan sa panahon sa mga apostoles hangtod sa atong panahon karon, kinahanglan ang tao musangyaw gyud sa pulong sa Dios. Diha sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, una sa tanan diha sa Pinoy-anan. Kay balo ba mo? Kung kitang mga Kristohanon, gitutukan ra gyud nato ang trabaho diha sa atong pagka-Kristohanon nga ato gyung gitudlo ang pulong sa Dios sa atong mga anak. Mulihok ang balang espiritu ug ang atong mga anak magsulti na sa mga mensahe sa Dios. Ang atong mga anak makakita ng mga damgo. Sila na ang mga muprapisi. Kay makakita na silang mga damgo, mga kaisunan, tungod na sa lihok ug trabaho sa balang espiritu. Nya kung imong lantawon ang trabaho ug kanang lihok sa Dios sa karaang panahon sa libro sa Deuteronomio, mga kaigsunan, ang Dios magpadalag propeta diha lang kuhaon niya, diha lang sa inyohang pamilya. Nya karon kitang mga Kristohanon, murag dali ra man kayong ilaron. Pagkadungog sa mga Pilipino o ang mga tao sa tibuok kalibutan nga muangkong Kristohanon nga natungon ang prophecy ni Prophet Sado sa 2011, mga kaigsoon, haskan daghanang naglinya nga mga Kristohanon, daghan kaayo nga nanawag ni Prophet Sado. Karon sad mga kaigsunan, bagong ni trending kini si Prophet Perez, or kung imong lantawon mga kaigsunan ang iyang doktrina, iyahang religion Jewish kumbaga, unya ambot kung wala ta masayod kung ang iyahang pagka Jewish gidawat basas mga Jewish nga mga tao. Mao ni usas mga problema karon nga ang mga Kristohanon nag-share sa mga pagpanagna nga makaingon tang maka-anxiety sa mga tao nga nakasinati og mga katalagman. Ang uban nga mga Kristohanon miingon pagkakulba ba aning Pastor Gideon? Natural kulbaan ka kung maminaw ka sa dili mensahe sa Dios. Ang mensahe sa Dios, mga kaigsunan, bisag unsa pa na kadaghang katalagman, di kaniya pasagdan. Bisag unsa pa na ang mahitabos kalibutan, ilikay kaniya. Kinsa ang ilikay sa Dios sa mga katalagman nga moabot sa kalibutan? Sa ako nang gikaingon, bisag wa pay mga propeta nga gikan sa gawas, gikan sa suod, ang mga katalagman gisulat na sa Biblia. Bisag wa pay mga propeta ang katalagman nga gisulat sa Biblia, mahitabo gyud na siya nga magpakita, mga kaigsunan, nga magpamatuod nga ang pulong sa Dios matuman gayud. Mao na nga ang pamaagi, mga kaigsunan, aron ang tao maghinulsol ug mobalik sa Ginoo, iwali ang maayong balita, iwali ang mga mensahe sa Dios. Dili sama sa panahon ni Nineve nga puro na lang mga taong mga dautan nga gipadad-an sa Dios og propeta nga si Jonah nga kung dili mo maghinulsol, laglagon mo tanan. How about diri sa Pilipinas? Kabalo ko nga ikaw nga nagsunod din imong programa, Kristohanon ka, og nalipay ang Dios sa imong pagka-Kristohanon tungod kay naay kay nakatunan. Dili lang diri atong programa, nakabalo ko og nakabalo ang Dios, kakita ang Dios sa imong kinabuhi nga naa kay nakatunan sa imong simbahan. Tungod kay matag Domingo
dunay pastor nga nagwali nimo. O kanang nagwali nga mga pastor nga nagsangyaw sa imong kinabuhi, gikan na sa Dios. Mga pinadala na sila sa Dios. Ang mga pulong nga ilang giwali, ang mga mensahe nga gikan sa Biblia, gikan sa Dios. Buti ipasabot, karon mga igsuon, dapat imong angkunon, dapat imong tuuhan, dapat imong alam-alaman, imong kaugalingon, nga kinahanglan mo tutok ka sa mga mensahe sa Dios nga naas bala ang kasulatan. Kaya ang ipakita diha mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ang mga propeta nga manungha ni ining katapusang mga adlaw. Diha sa imong Pinoy-anan, diha sa imuhang dapit, dili sa nagalaing mga nasod. Kaya unsaon na to pag-ila sa mga propeta nga tinuod kung kita mismo kakita. Mao nay giingon dinhi mga kaigsunan nga mao kini ang akong buhaton. Trabaho ni sa Dios. Lahi sa trabaho sa yawa. Ang trabaho sa Dios mga kaigsunan mao ni sa dihang ibubo na ang balang espiritu sa atong matag Pinoy-anan, sa atong matag pamilya, ang atong mga anak ng lalaki magsulti nas mensahe sa Dios. Ang atong mga babae magsulti nas mga mensahe sa Dios. Ang inyong mga batan-ong lalaki makakita ng mga pananawon, magpropesy na sila. Ang inyong mga tigulang nga lalaki magdamgo ng mga damgo. Pangutana, unsaon man paglihok sa balang espiritu, kung sa imong pagkakristohanon, wala nimo i-share ang maayong balita sa imong pamilya. Wala nimo itudlo sa imong pamilya. Nabisi ka sa pag-share sa mga video, sa mga mensahe nga sa tawag gani kakaila. Kinahanglan sa atong pagkakristohanon, una sa tanan, nining katapusang mga adlaw, nagtuon ka kanunay sa Biblia. Kay ang pamaagi sa Dios mga kaigsunan, aron ang tao maghinulsol, una, isangyaw ang iyang mensahe. Pinaagi sa pagwali sa pulong sa Dios. Diha sa Mateo mga kaigsunan, Mateo Kapitulo 24, versikulo 14, nag-ingon dinhi, o kining maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios, iwali ngadto sa tibuok kalibutan, aron masayod niini ang tanang tao, ug unya moabot ang katapusan. Inigbalik ni Jesus Christ, isangyaw kanunay ang mga mensahe sa Dios. Unsa may mga mensahe sa Dios? Unsa man ang maayong balita? Ang maayong balita mga kaigsunan, nga ikaw, ako, kitang tanan, gipakamatyan ni Jesus Christ. Maunay angay na tong isangyaw. Dili ta parehos ni Ninive mga kaigsunan nga wala nagyoy mga matarong. Gani sa Sodoma Gomora, giluwas pa manggani sa Ginoo ang mga matarong bisag pila ra ka buok. Kay masakitan ang Dios nga ang mga matarong maapil sa katalagman. Dunay usa ka magtutudlo ama usa ka tinun-an nga miingon ni Hesus, magtutudlo moadto misuma kay among pangibton ang sagbot para motubo ang trigo. Si Hesus miingon, ayaw lang hilabti ang mga sagbot, pasagdi sila. Kay basig inigibot ninyo sa mga sagbot, maapil ang trigo. Dili gusto ang Dios nga basta padad-an lang katalagman ang Pilipinas, unya daghan pang mga matarong. Kabalo ang Dios nga ikaw sa imuhang pagkakristohanon,
kanunay kang nangita sa iyang presensya. Nakit-an ta sa Dios. Daghang mga tao sa Pilipinas nga tinud-anay nangalagad sa Ginoo. Ug nakabalo ang Dios, usa ka. Dili basta-basta laglagon ang Pilipinas. Dili basta-basta mga kaigsunan mo na nga sa atong pagkakristohanon, dili na to tugutan nga mas ang mga makapa-anxiety, mga pagpanghulga mo'y madunggan. Kundili ang proteksyon sa Dios, ang gugma sa Dios, ang pag-atiman sa Dios, mo'y atong madunggan o ipadungog ilabi na gyud sa atong mga kabataan. Kay kung ang atong mga kabataan kanunay nang makadungog og mga katalagman, maayo dagway ng ilang mga una-una. Ako mga kaigsunan na ako'y usa ka anak nga kanang magmonitor day na siya sa iyang cellphone o kanang among cellphone iya dayng hulman nga pa hulam ko pa inig eskwela tan-aw day na siya sa weather nga nabay bagyo. Kay ako ang namatikdan kay katong naay kausa nga kusog kaayo ang ulan, kusog kaayo nga tagak sa ulan mga kaigsunan hangin. Mura og kanang tungod sa mga nasinatian sad, mura og kanang dali siyang matikod. Muna nga nakaingon ko mga kaigsunan kung kitang mga Kristohanon ang mga katalagman mo'y kanunay ipadungog nato sa uban, mga katalagman nga kanunay natong ipadungog sa ato mga kabataan, dili ni makahatag kanilang paghinulsol, dili ni makahimo kanilang paghinulsol. Pero ang pure nga mga mensahe sa Dios mo'y atong iwali, mo'y atong isugilon, mo'y atong dadon sa atong Pinoyanan, sa atong mga kaila, sa atong mga kaigsuonan. Mubalik na sila sa Ginoo. Maghinulsol na sila ug mubalik sa Ginoo. Mao na nga unsay buhaton mga kaigsuonan aron ang tanang tao maghinulsol. Iwali ang maayong balita. Sugdi diha sa imong Pinoyanan. Unsaon imo pagwali sa maayong balita? Kinahanglan ang imong nadunggan diha sa imong simbahan, imong iwali og dadon diha sa imong Pinoyanan. Una sa tandan, kitang mga Kristohanon, musimba ta, dapat doon na kita'y nagkatunan. Dili kay igo ratang maminaw og dayon kalimtan. Maura man ay kasagaran na hitabo. Seryoso nga maminaw, pero seryoso pong daling malimot. Daling maminaw kumbaga ang tao. Labi na sa panimbahon, pitok-pitok ang mata, perteng seryoso ha. Pero iniguli pangutan murag walay nahitabo. Susiha ko no, kung mauban ay nahitabo si mong kinabuhi. Kung maunay nahitabo si mong kinabuhi, mura bagwala ragyapon ka naminaw sa pulong sa Dios. So unsa may buhaton, Pastor Gideon? Ang buhaton nimo mauni, kung mo simba kas Ginoo, siguruha ang mensahe sa Ginoo. Dili nang murag nakasimba ka ug murag nakahalad ka. Musimba gani ka sa Ginoo, siguruha ang iyang mensahe. Nga imo ni siyang masabtan aron imong ipasabot diha sa imong Pinoyanan. Mas maayo kung maminaw kag buwali, imo magdalag yung kag tiknot. Magdalag yung kag tiknot, magdalag yung kag notebook ug ballpen para imong itiknot. Batasana na. Nya usahay kasagaran mo ingon, Pastor, naamong ko'y mga anak. So di na lang ka magtiknot tungod anang imong mga anak. Mauban ay ikalipay sa Dios nga rason? Balido ba na nga rason? Kung tinud-anay kang seryoso nga nangalagad, wala ka ikarason. Kung doon naman ka ikarason, rason nganong kinahanglan ka mo tiknot. Dili kay murason ka para di ka makatiknot.
kundili murason ka nganong kinahanglan kang motiknot. Kinahanglan imo gyud nang buhaton. Kay sa ako manggong nasinatian has kang daghanang mga Kristohanon nga pila na siguro ka gatos ka mga wali o pila na siguro ka libo ka mga wali. May nalagnay usa. Igora kang mosimba diha sa simbahan. Muhala dito mo sayaw kanta-kanta, ding wali, magpitok-pitok na imong mata, relax ra kayo, murag attorney. Inig uli, pangutan ah. O sunod adlaw, pangutan ah. Pero ang trabaho, mas dili kalimtan kaysa Biblia. Mas dili kalimtan ang trabaho kaysa pulong sa Ginoo. Inana ba ang imong pagkakristohanon? Mahitabo ba nga magapamuhat ang balang espiritu sa imong pagkakristohanon o sa imong Pinoyanan kung dili nimo usbon ang imong pamaagi sa imong pagkakristohanon? Dali ra kaayo kang makashare sa mga pulong nga wala gani kakaila sa mga tao nga nagwali mahitungod sa propesiya nga sige ra pagpanghulga sa nasod sa Pilipinas. Puro ra mga katalagman, mga kaigsunan na hisgutan. Sa tong panahon karon mga kaigsunan, ang pamaagi nga gipakita sa Dios nga gibilin sa Dios diha sa balaang kasulatan, aron ang tao maghinulsol, iwali ang mayong balita. Iwali ang mga mensahe sa Dios, ang mga plano sa Dios, ang mga pamaagi sa Dios mga kaigsunan. Ang maayong balita mga kaigsunan ko sa Ginoo, nagsugod yun na sa pulong paghinulsol. Sunod mga kaigsunan, ang tao maghinulsol sa dihang magapanglihok na ang balang espiritu. Buhat sa balang espiritu ang gihulat aron ang tao mubalik ug maghinulsol sa ilang mga sala. Sa Juan Kapitulo 16 mga kaigsunan ko sa Ginoo, ato ning tan-awon diha sa bersikulo 8. Ug unya inigabot niya ihang pailhon ang mga tao sa kalibutan mahitungod sa ilang sala ug ang pagkamatarong ug ang silot. Pailhon sila sa ilang sala kay wala man sila mutuo kanako. Ug pailhon sila unsay matarong kay moadto man ako sa amahan ug dili na kamo makakita kanako. Ug pailhon sila sa silot kay ang nagmando niining kalibutan na gisilutan naman. So dinhi mga kaigsunan ang gipakita dinhi aron ang tao maghinulsol, manglihok ang balang espiritu, mulihok ang balang espiritu. So usas mga ilhanan aron ang tao mga kaigsunan mahimong makabaton og kaluwasan, makahinulsol sa ilang mga sala sa diha nga ang Kristohanon kanunay nang mag-agad sa lihok sa balang espiritu. Kumbaga sa atong pagkakristohanon, puno na ta sa pulong sa Dios, puno na ta sa mensahe sa Dios. Ang balang espiritu magpahinumdum o gamiton ka. Tanaw na to mga kaigsunan sa usa ka pangutana, kinsa ba ang gamiton ug asa ba mulihok ang balang espiritu? Sa mga tao ba nga nagduha-duha? Sa mga tao ba nga dili seryoso sa pagpangalagad? Kung imong lantawon ang Biblia mga kaigsunan, mulihok ang balang espiritu kung imo siyang paharion. Buti pasabot, mulihok ang balang espiritu sa mga taong seryoso. Sa mga tao mga kaigsunan nga wala na ilaing gisaligan kundi ang Dios. Sa mga tao mga kaigsunan nga seryoso nga nangalagad ug diha dapat ka makakaton.
ug mao nay rason nga nung giwalihan o gipadad-an kag magwawali para mahimong seryoso ka sa imong pagpangalagad, para mahimong seryoso ka diha sa imong pagkakristohanon, sa imong pagkatinun-an niining katapusang mga adlaw. Sa dihang mo lihok na ang balang espiritu sa imong kinabuhi, maghari na ang Dios sa imong kinabuhi, mga kaigsuonan, dili na kakapugong muwali na ka sa pulong sa Dios sa imong mga anak. Ug ang imong mga anak makakita na ug mga pananawon, magsulti na silang mga mensahe kay ang ilang nadunggan mga mensahe man sa Ginoo. Kung ang nadunggan sa imong mga anak bisan sa imong kinabuhi, kung ang imong nadunggan puro na lang katalagman, ang imong isugilon dili si Jesus, ang propeta. Ang propeta mao'y imuhang isugilon, dili si Jesus. Ang mahitabuan na magkawagtang ang mensahe sa Dios. Kung kanunay usa ka kakristohanon, wala nimo tagaig pagtagad ang imong pagkakristohanon, wala nimo tutuki ang imong trabaho, ingon kang sumusunod ni Jesus Christ, magkawagtang ang mayong balita diha sa imong Pinoy-anan. Ang makatunan madunggan ang mga propesiya nga pagpanghulga diri sa nasod sa Pilipinas. Unsa may resulta? Magka-anxiety ang imong mga anak. Dali nang malisang ang imong mga anak. Kaysa imong suginlan sa pulong sa Dios, nga ang Dios mo proteksyon, ang Dios manlalaban, ang Dios dili mo biya, ang Dios dili gayud malimot sa iyang mga saad. Wala na ilaing mugiya na to. Ang balaang espiritu pinaagi sa pulong sa Ginoo nga sa Biblia. Na unsa may mga pamaagi aron giyahan og magapanglihok ang balang espiritu nga matud pa ni Apostol Pablo mao ni patik ilhanan nga ikaw anak na sa Ginoo ug walay anak sa Dios nga pasagdan. Mga igsuon, kinahanglan ikaw ug ang imong mga anak masayod ug makadungog sa mensahe sa Dios nga naa sa Biblia. So unsay mga pamaagi nga gibilin sa Dios nga naa sa Biblia, kinahanglan isangyaw ang mga balita. Kinahanglan mga kaigsuonan isangyaw ang mga saad sa Dios, ang mga plano sa Dios, ang gibuhat sa Dios, ang gihimo sa Dios, mga kaigsuonan, aron maupoy makatunan og isangyaw sa imong mga anak. Og mulihok ang balang espiritu, maunay mga panahon ng ang imong mga anak gamiton sa Ginoo. Mauna nga ang pamaagi sa Dios, mga kaigsuonan, aron ang tao maghinulsol, isangyaw gyud ang maayong balita, isangyaw ang maayong mensahe nga gibuhat sa Dios, nga gisugdan niya diha sa iyang kamatayon dito sa cross. Sa unang panahon, mga kaigsuonan, ang mga tao maghibalik ug maghinulsol pinaagi sa mga propeta nga magdala sa mga mensahe mahitungod sa katalagman kung dili sila maghinulsol. Sama sa panahon ni Nebe, sama sa panahon ni propeta Amos, uban pang mga propeta. Sa atong panahon karon, mga kaigsuonan, kung kitang mga Kristohanon, kung kitang mga tinun-an ni Jesus Christ, muhatag ragyod og pagtagad, seryoso nga pagtagad, mga kaigsuonan, sa mensahe sa Dios, mulihok ang balang espiritu, mga igsuon ko sa Ginoo, ang mga tao makadungog kanunay sa mga mensahe sa Dios, makaila sila sa Dios, mahibalik sila sa Ginoo. Mao bitaw nang kitang mga Kristohanon, dili lang kutob sa pagpamati, kinahanglan aktibo ta sa pagkatuon sa atong madunggan. Sa matag Domingo giwalihan ka, sa matag Domingo gitudloan ka, sa matag Domingo dunay mga tao dili lang Domingo kundi Lunes hangtod sa Domingo
pito ka adlaw sa tibuok semana, dunay nag-ampo sa Dios para nimo. Walay lain ang imong pastor. Ang pastor nga gipadala sa Dios imong kinabuhi. Ang problema lang, daghang mga tao nga murag dili kontento, diskontento. Kay wala nila tagai ang mga pamaagi sa Ginoo, wala nila matagad ang pamaagi sa Ginoo. Mura ba og ang mga tao, mga kaigsunan, kasagaran, mura og kanang sayon og daling dawaton ang limpyo. Lisod kaayo mo sakripisyo ug mohago ang tao, mga kaigsunan kus Ginoo. Pila lang ka mga tao nga seryoso nga nagtuon sa Biblia. Pero daghan kay mga tao nga mo share kunuhay sa pulong sa Dios pero gikan lapod sa laing tao. Gamiton ang social media, kuhaon ang mensahe sa uban, nga wa gani kakaila sa tao, dili pagyud imuhang, kung maingon ta sa libro sa Deuteronomio, dili nimo kadugo, dili nimo katribo. Mao ni usas bantayanan mga kaigsunan nga angay nato ning tan-awon. Mao ni angay nimo makatunan. Mao ni una, tun-i kanunay ang pulong sa Dios. Batasana ang pagpaminaw ug uban ang pagtiknot. Kung maminaw ka sa pulong sa Dios diha sa imong simbahan, pagtiknot unya pamalandongi itudlos imong Pinoy-anan ug isugilon ngadto sa imong mga kaila. Dili lang kay diri sa atong programa. Ang mensahe sa Dios niabot na dihas inyong simbahan. Maubitaw nang naumol ng simbahan tugod na sa mensahe sa Dios. Giatiman ka sa Dios, sa pulong sa Dios diha sa inyong simbahan. Og pangayua sa Ginoo nga ang imong pagkakristohanon mahimong kaabag diha sa inyong simbahan. Aron motubo ang buluhaton sa Ginoo diha sa inyong simbahan. Ang programa ang pulong mo kinabuhi ko nahimo ning katimbang o kaabag sa inyong pagkakristohanon. Ang akong kinabuhi nahimong kaabag o nahimong katabang sa buluhaton nga gibutang o gisalig sa Dios sa inyong mga kapastoran. Ang inyong mga kapastoran nga nagwali o nagtudlo kanunay sa pulong sa Dios o nagampo kanunay ngadto sa Dios, nagkinahanglan na sa inyong abag. Ang gipakita mga kaigsunan nga tinuod yun nga makaabag sa buluhaton, ang pamaagi nga maoy makatabang kaninyo aron mahimo mong aktibo nga kaabag sa buluhaton diha sa inyong simbahan, kinahanglan mong makakaton ug muhatag og panahon sa pulong yun sa Ginoo. So ang pamaagi mao ni sa inyong simbahan giwali ang pulong sa Dios, giwali ang mensahe sa Dios. Itiknot na siya. Inigtiknot ninyo ana, inigabot sa inyong balay, review ha. Dili man ka ka-review diha gikan sa simbahan, at least na ana kay natiknot. Og ayo tuguti nga moabot na lang pod sunod Domingo, wa pagyapon nimo ma-review ang imuhang natiknot. Mura ba og trabaho nagtampaw-tampaw na lang? Nya kung sa usa ka Domingo nakadungog kagwali gitiknot nimo, mao man giingon ni Pastor Gideon. Ay tiknot ako ni. Pagkasunod Domingo tiknot na sad ka. Pagkasunod Domingo tiknot na sad ka. O niya wala nimo review ha. Wala nimo i-share. Wala nimo susiha kung imo bang na-apply. Inani ang nahitabo sa mga Kristohanon. Makasimba lang, makapaminaw lang, Kristohano na. Inana ba ang inyong pagkakristohanon? Unsa may makit-an ninyong kausaban? Moabot ba ang tinuod nga panalangin sa inyong pagkakristohanon kung inana lang ang sitwasyon? Nga matag Domingo, ilis,
Nya pahumot adtong simbahan, minagwali, lantaw-lantaw, pulo panaid. Mura na kang nangispiya. Ang tinuod nga angay buhaton mao ni. Pamaagi aron magsugod gyud, mahitabo na ang dakong kana bitaw mapukaw ang mga tao. Ikaw nga Kristohanon, ako nga Kristohanon, kitang mga Kristohanon, kung naay magwali diha simbahan, itiknot na. Itiknot na siya. Dahil dadas inyong balay, sa tibok simana, dunay 7. Unya nakuha naman ng usa kay Domingo, mauna naman ang gihalad nimo sa Ginoo. Nay unom. Siya ro sa unom ka adlaw, di gyud ka karibyo sa imuhang itiknot. Sa unom ka adlaw di gyud ka kahiling sa imuhang gitiknot. Usaw nimo pagkasiguro nga ang imong nadunggan nga wali imong na ikinabuhi. Kung wala nimo ikinabuhi, ang pulong sa Dios nga imong nadunggan diha sa dihang nagsimba ka, unsaon pagkasiguro nga mahimo kang angayan sa panalangin sa Dios? Mahimo kang tinuod kapiyalan nga sa imuhang nadunggan o sa imuhang na dunggan nga mga mensahe wala manggani nimo tagda. Munang sugod karon, gidasig ka nga sa panahon nga mosimba ka sa Dios, pagtiknot. Kung dili man tuod katiknot ang imong bana, ikaw nga asawa, ug dili magkakatiknot nga asawa hasta imong bana, pag-record mo sa inyong cellphone. Kung dili man gani mo ka-record, di mo katiknot, kat-uni nga makatiknot gyud mo. O ka inyong mga anak. Siyaro, naanay nakatunan ang inyong mga anak diha sa inyong pagpa-eskwela nila, gamitan na para sa mensahe sa Dios, para sa mga pulong sa Dios. Kung di ka kabalo kay mo basa, ang imong mga anak kabalong mo basa, hala pa basa. Dayong paningkamuti nga doon na kay ma-memorize ng mga bersikulo. Kay maunay manalipod nimo, maunay mo proteksyon nimo sa panahon nga doon na mga katalagman. Espirituhanong katalagman kanang mupasalaag kanimo. Actually, kining katalagman mga kaigsunan, dili na li naghisgot sa pisikal o sa material o sa mga butang, kundi naghisgot usab kini sa espirituhanon. Wala tuod kang makakita o mga katalagman mga kaigsunan kakuyaw diha sa pisikal o sa ato ang palibot. How about diha sa imong espirituhanon nga pagpangalagan? Mao na nga ayaw gyud kalimti ang pamaagi sa Dios. Una, kinahanglan isangyaw gyud ang mayong balita. Unsaon aron isangyaw ang mayong balita? Kinahanglan nga ikaw nga usa ka Kristohanon muhatag yung kag panahon sa pagbasag Biblia ug pagpamalandong niini. Aron imo ning mabuhat sa panahon nga naay magwali, sugdi sa pagtiknot. Pagtiknot ka. Ako moingon ko mga kaigsunan, sultihan ta mo. Sultihan ta mo. Sa tinuod nga maogi ako nakita. Kung wa mo kakita niini, pakit-on ta mo sa akong nakita. Ang akong nakita mo ni, lahi kaayo ang kahimtang sa usa ka Kristohanon nga igo rang naminaw pag uli kusog mo yaw-yaw. Timan ini ha, lahi kayo ang usa ka Kristohanon o pamilya sa usa ka Kristohanon o magtotoo nga mosimba, maminaw, o niya sa tibok simana sa ilang Pinoyanan, katong ilang nadunggan og ilang nakatunan or ilahang na nadunggan diha sa ilang pagsimba, wala gyud nila hisguti. Kay sa usa ka Kristohanon nga naminaw, nga nagtiknot, nga nagtuon og hisgutan diha sa ilang Pinoyanan. Ang akong nakita mao ni,
mas gipanalanginan sa Dios ug mas gigamit sa Dios ug gipauswag sa Dios ang usa ka Kristohanon nga naminaw, nga nagpakabana, nga nagtuon ug namalandong ug nag-share sa pulong sa Dios sa dihang nadunggan nila ang mensahe sa Ginoo. Mahinungdan, gidasig ko kamong tanan. Kung doon na kay mensahe nga madunggan sa dihang mosimba kas Ginoo, hisgutin na inyong Pinoyanan. Hisgutin na diha sa inyong mga kaila. Mauna inyong imarites ang pulong sa Dios. Mauna inyong ipanugilon. Mauna hisgutan sa panahon nga magtapok mo. Kay igot na tong ato ang pagkadili Kristohanon kaniadto nga kung magtapok, puro grabe kapaspas ang dila og baba makabukas sa mga dili maayo nga istorya. Dali kaayo nga kana bitawng dali kaayong mukatap ang bati nga istorya. Mga libak. Igo na to. Kibiyaan na to. Sa panahon nga magtapok ta, sa panahon nga magtapok mo, ang pulong sa Dios mo hisguti. Kay maunay mugiya sa atong pagkakristohanon. Maunay mulig-on sa atong pagpangalagad sa Dios. Nindot kaayo kung Kristohanon o niya magtapok-tapok mo diha. Kumusta man imong bersikulo sis? Nindot kayo mensahe atong Domingo? Bitaw no sis, kanang nindot yun. Sumurag, madasig ang imuhang kasing-kasing, ang imuhang kaugalingon nga mo ablig Biblia. Pero kung ang imong kalipay pagpaminaw mga libak, pagpaminaw mga istorya nga magdalara og dili maayo sa imong pamilya, ang mahitabuan na mangita pug kag mga bag-ong mga bati nga mga balita para kung dunay mga tapok-tapok, doon na po ka ikadiga, doon na po ka ikasumbong, doon na po ka ikaistorya, doon na po ka ikapanugilon para mura kag bida. Mga igsuon, humana ang atong kinabuhi sa wala patas Ginoo. Lahi na nga atong kinabuhi karon. Kristohano na ta. Mga anak na ta sa Dios. Tagalangit na ta. Sa panahon nga magtapok-tapok mga kaisunan kamo diha, magtapok-tapok mo, hisguti ang pulong sa Dios. Hisguti ang mga buluhaton sa Ginoo diha sa simbahan. Ang inyong simbahan, inyo nang hisgutan. Kini ato ning paninduton. Daghan kaayo nga pwedeng hisgutan. Sama sa mga instrumento, sama sa halad awit. Asis kanang kabalo ka atong kanta nga kuan, anindot kay na nga mo hisgutan. Katong kuan ba, katong inspirasyon, katong kanta ba nindot ka itong kanta nga kuan, labod. Day mukuha dayon kag cellphone. Ang imo pong kauban mag-search po dayon nag mga mo-search dayon nag mga kanta nga langit nun. Makitaan mo sa Ginoo nga inaana nga inyong kahimtang malipay ang Dios. Pero kung Kristohanon ta, magtapok-tapok, magtabi, unya, uy, nati man kaayo ang gitabi. Si kuan ba? Si muingon pud usa bitaw no, si kuan pod. Nya Kristohanon. Layo kayo ang panalangin sa Dios. Lisod kaayong mabati ang presensya sa Dios kung inana ang kahimtang sa pagkakristohano. Damor nga hisgutan ang pulong sa Dios, damor nga madunggan ang pulong sa Dios sa inyong mga anak. Damor silang mapuno sa mensahe sa Dios, magdamgo silang mga damgo, mahitungod sa mensahe sa Ginoo, makakita silang mga pananaon. Ang ilang nadunggan, ilan ang isugilon. Unsaon nila pagsugilon sa pulong sa Dios kon ang ilang nadunggan dili pulong sa Dios. Munang ang pamaagi sa Ginoo mo'y atong tutukan, dili ang pamaagi sa kalibutan. Ang pamaagi sa Dios, isangyaw ang pulong sa Dios, isangyaw ang maayong balita, isangyaw ang gibuhat sa Dios dito sa cross,
aron ang tanang tao maghinulsol ug mahibalik sa pagpangalagad sa Ginoo. Ngimong buhaton mao ni ang imong nadunggan, ang imuhang nadunggan nga mensahe diha sa imong pagsimba, itiknot ug mao na hisguti diha sa imong pamilya, sa imong mga higala, sa imong mga kaila, ug mao nay madunggan sa imong mga anak nga akong papa, nga akong mama kanunay nagwali, kanunay naghisgot sa pulong sa Dios. Madasig sila, magwali po na sila. Pero kung madunggan kanila nga nagsigi kag marites, kusog po na kay silang mo marites, labaw pa na nimo. Munang ako ang mga anak kani adto didto misupra, nagtubo man gyud na sila nga naa sa simbahan. Akong makita na silang duha nga maggama-gama na silang simbahan, naapon sila mga lingkuranan. Unya magwali si David, si Asap na po'y maminaw. Magwali na po si Asap, magkarayungit na lang kay wa pa man siya mag-eskwela atong panahon na. Maminaw po si David, magtiklo-tiknot po si David. Buti pasabot, ug unsay nakita nila sa ilang mga ginikanan, mao ila pong buhaton. Muna nga pagtukod pa lang niini maong simbahan, makakita ko sa akong anak kaduna say mga buhat nga wala gayud na ako sugua. Magtaod-taod na sila banner. Kung kanindot po ang gibuhat sa akong anak. Kunak, islan lang niya nato nagbag-o. Ay ra ng daan. Kay nang kamot yun siyang mataod ang banner. Murag malipay yun ko mga kaigsunan, muhilak ako kasing-kasing nga magtanaw sa akong anak nga seryoso siya nga doon na bitaw siya pagpakabana sa simbahan. Doon na siya pagtanaw sa simbahan. Pagkaninduta mga kaigsunan. Ngano ako ning gisugilon? Para makakita mo sa mga pamaagi. Nabuhat ni nila tungod kay maunay ilang nakita. Maunay ilang nadunggan. Nakakita sila nga maunay among kalipay. Timan kung ang atong mga anak makakita nga maunay kalipay silang ginikanan, maunay ilang nakita sa ilang maginikanan, diha pod sila mangusog, diha pod sila mubuhat. Kung nakit-an ka Kristohanon ka, igo ra kag maminaw, inig uli sige ra kag marites, sige ra kag pagpandaot, wala gani kay pagpakabana sa mensahe sa Dios. Unsa may ilang nakatunan? Karon kung wa sila makatunan, mahitabo ba ang gisulti sa Biblia nga ang imong mga anak nga mga babae magsulti sa mensahe sa Dios? Ang imong mga anak nga lalaki magdamgog mga damgo? Makakitag mga pananaon? O ang imong mga anak nga lalaki, ang imong mga ulipon magsultig mga mensahe? Ingon pag yun diha, o ang mga ulipon, ang mga ordinaryo, mga katabang, mga kaabag, magsulti sa mga mensahe sa Dios. Unsaon man, aron mahitabo na siya, kung kitang mga Kristohanon, kamong mga Kristohanon diha, ang mga mensahe sa gawas mo ay inyong isigutan. Ang mga mensahe, mga kaigsuonan sa gawas mo ay inyong isugilon. Mga igsuon, dili na mahitabo. Mao na nga ang dasig sa Ginoo, pamaagi sa Ginoo mao ni isangyaw nato kanunay ang pulong sa Ginoo. Diha sa Deuteronomio kapitulo 6 ingon diha, hisguti ang pulong sa Dios samtang naa mo sa inyong balay. Dayon ninyong katulog ug sa inyong pagmata. Hisguti ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios naghisgot kanunay og pagdaig, pagpasalamat, pagpasidungog. Kung maunay makit-an sa Dios sa atong Pinoyanan, i-bless ta sa Ginoo. Pero kung kita mga Kristohanon magsige tag share an ng mga prophecy, nanapoy linog, nanapoy katalagman, nanapoy pandemic, nanapoy kagutom, nanapoy mga trahedya. Pagani na maabot, mura na kag malisang. Ayaw sige share anang mga panghulga. I-share ang pulong sa Dios. Nga ampingan lagi ka. Bisag unsa pa na nga klaseng katalagman nga prophecy sa Biblia, ilikay ka sa Dios. Proteksyonan ka sa Ginoo at timanon ka sa Dios.
Bisag libutan pa kag mga katalagman, bisag libutan pa kag mga trahedya, sama ni David. Ingon si David, giandaman mo akog pagkaon taliwala sa akong mga kaaway. Mapuno og pagsalig ang atong kasing-kasing sa pulong sa Ginoo, murag wa ra kay katalagman nga imong makitaan. Pero sa imong pagpangalagad ang mga katalagman maunay hisgutan, wa pagani mo abot ang katalagman, murag uyog na gamay, malisang na ka. Kaya nga naman, sayop ang imong paggamit sa imong panahon. Imbis ang pulong sa Dios mo imong i-share, o ang pulong noon sa propeta mo imong i-share. Daghan ra ba kaing nagamag nga kontin ana? Bisan ang atong nasod, nya ang ato bang nasod nga Pilipinas mo gitutukan kay ang kasagaran na pong mailad ang mga Pilipino ra pod. Kaya mga Pilipino ra may kusog kaayong mogama og kuan. Murag dali kayong pagkabantay nga ay daghan mga inadato aning vlogger pagkadaghan ang mga Kristohanong vlogger. Aning kamo taon. Mao na nga magbantay ta. Ang propeta nga gihisgutan dihas Biblia naa sa imong pamilya. Naa sa imong simbahan. Wala sa gawas. Ang trabaho ug pamaagi sa Ginoo nga maoy maghatod sa iyang mga mensahe naa sa imong pamilya. Naa sa imong simbahan. Lihok na sa balang espiritu. Wala mag-ingon diha nga ang balang espiritu tua atong propetaha. Mao nang isir ninyo ang iyang mensahe. Kristohanon gani ka nga nagpakabana ka sa imong pagkakristohanon, imong gi-share kanunay ang pulong sa Dios. Ang imong pamilya, ang imong simbahan, dunay propeta. Dunay makakita og panan-awon. Mao na nga trabahoa ang pamaagis Ginoo para i-bless ka. Trabahoa ang pamaagi sa Ginoo para i-bless ka. Pastor Ginoo, sa may trabaho. Pamaagi sa Ginoo. Kanang inigsimba nimo, itiknot na, hisgutin na sa inyong balay. I-share na sa imong mga anak. I-share na sa imuhang kanang mag-meeting-meeting mo diha. Pag inambitay mo, mga buluhaton diha sa inyong simbahan, maoy bisiha. Dili kay sigig share anang mga tawo nga gani kakaila, nga sige pagpanghulga. Urag suwito na kay diri sa Pilipinas. Ang nakit-an puro ra ng idol. How about kanang mga Kristohanon diha Senado? How about kanang mga kadaghan nga mga Kristohanon diri sa Pilipinas, mga kaigsuonan? Perting daghan na. Perting daghan na gyud, mga kaigsuonan. Ikaw Kristohanon ka. Kana na lang imong lugar, mga kaigsuonan, perting daghan ang Kristohanon ug maunay magtapok pagkadaghan na gyud. Mo na giingon dito sa Biblia, mga kaigsuonan, sa Gipadayag kapitulo 7 bersikulo 9. Walay makaihap, dili maihap. Mga igsoon, dili maihap. Saligi na siya. Usa lagi kang dadon sa Ginoo. Usa lagi kang luwason sa mga katalagman. Salig lang. Ang pulong nga nagsalig, nagpakabana. Doon ay gitrabaho. Doon ay gibuhat. Munang sa imong pagkakristohanon, atimanan na inyong simbahan diha. Ang pulong pag-atiman sa simbahan, ang mga pulong sa Dios nga naa sa inyong simbahan, maoy katuni, maoy tutuki, maoy buhata, maoy ipraktes. Kaya gikan na sa Dios, gikan na sa Biblia. Kaysa mabisi mo anang mga vlog diha nga mga propeta, wag ani kakaila. Sige rag pagpanghulga. Repent ray gihisgutan. Mga katalagman ray gihisgutan. Mao na imong madunggan, mag-anxiety ka. Kinahanglan akong manamilit, mga kaigsunan, sa atong panag-uban. Pahinumdum.
ang pulong sa Dios puno na siya mga saad ug dili gina mapakyas sa mga taong nagpakabana nini. Duna kay madunggan nga mga mensahe sa imong simbahan. Kat-uni buhata, i-bless ka. Kinahanglan kong manamilit mga kaigsunan sa atong panag-uban, mag-ampo ta. Atong pasalamatan ang Dios sa iyang mga pulong, mga mensahe. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat amahan sa imuhang pag-atiman kanamo. Salamat sa imuhang pagdasig, pagtudlo, pagigil kanamo sa angay namong buhaton ni ining kalinapos nga mga adlaw. Salamat nga imo kaming gidasig sa pagtagad sa mga buluhaton nga gikinahanglan namong himuon samtang dunay panahon. Ug imo kaming gidasig sa pag-atiman sa mga buluhaton diha sa simbahan, ug pag-atiman o pagtutok kanunay sa mga mensahe nga imong gipaabot sa matag simbahan o tigumanan. Salamat Lord nga ang mga tawo nga ako mga kaigsunan nga niya karon, doon na sila nakitaan nga mga buluhaton nga angay nilang unahon sa ilang pagkakristohanon, nga angay nilang buhaton ang pag-atiman sa ilang simbahan, pagtinabangay diha sa ilang tigumanan, bisan pa sa ilang mga pastor. Doon na sila nakatunan unsaon Ginoo pagbuhat nga diin malipay ka, mahimuot ka sa ilang pag-akristohanon. Ingon ang imong mga mensahe nga kung gibuhat namo ang pag-atiman sa imong mga gipadala, gibuhat namo ni diha kanimo ikaw magabalos o magaganti niining tanan. Salamat amahan sa akong mga kaigsuonan nga doon na sila'y gugma o pagpakabana sa mga tao nga imong gipadala kanila. Mga kapastoran nga nagwalis sa imong mga pulong, dili na mahimong kawang. Kay imo kaming gidasig o gipahinumduman sa mga pulong nga imo nang gibilin sa balang kasulatan diin maoy among tutukan. Salamat amahan sa imuhang pag-atiman o pag-amuma kanamo o pagdasig kanamo diha sa mga buluhaton nga magdala o mag-ablis sa panalangin nga imong gisaad kanamo tanan. Amo kang gipasalamatan og among itugyan diha kanimo o sa mga among kinabuhi, kay diha kanimo o Dios kami may kasiguruhan, diha kanimo may kami naa kami paglaom. Amo itugyan og salig diha kanimo ug bani og bantay kaming tanan. Og ipadala o Dios ang imong gabahalang mga anghel mo magapanalipod og ang imong balang espiritu magpahinumdum kanunay sa mga pulong mga mensahe nga mo nadunggan sa matag karon unya nga diin kami nagpatalinghog kanimo. Tabangi kami kay wala may mahimo kun wala ka. Mga pagdaig pagpasalamat dungog himaya amahan alang lamang kanimo sa ngalan ni Hesus. Amen og amen. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanato og kaninyo tanan. Kini inyong isuon Pastor Gideon moingon na usab sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good morning. Mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalad mga pagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.
Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Isus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan